Good! Kumusta mga amigo? Oh, Lambay. luto na po ninyo. Kada lambay na isda. Pagsugba ta karon. Oh, nalapo at lambay. Pare sa to sinugba. Sisi po tagnukos. Yung sila puaan lang nga na diya. Atong lambay. Okay. Kaisda na sugbaunon. Kilawon. Opo, ibig nga patay na. Oh yeah. Suba sa tangan. Suba may suba. Suba rin. Ano na yun? Feeling na nila. Uy! Jumping over man. Basta na. Now, suba na po ito mga amigo. Oh yeah. Ang bayo dyan. So easy na nga itong pistaka na eh. Uy, pilit mo siya dyan. Ay! Na. Jumping over the roof na po. Kira na kay akong lawag sa iyo. Kanya to sisigo na to eh. Sisig tagamay. So ito si Nukos. Nukos sisig, nukos ni. Supling sisig. Medyo maanghang. Nukot. Lutan Idea 101. Okay na last na ako sinugpabay. Ngaunta ninyo mga amigo.